Alas 2:30 pa lang sa kabuntagon, nagamata na si Nanay Vilma Maturan aron magpreparar sa iyang mga gamit padulong sa iyang trabahoan. Ginalakaw lang ni ini ang dalan padulong sa Barangay Bawing nga anaa sa kapin kon kulang 10 kilometros matag adlaw kauban ang 5 anyos nga anak. Si Nanay Vilma usa ka street sweeper sa ilang barangay. Usa si Nanay Vilma sa natabangan sa brigada. Midulog matod pa kini sa istasyon sa brigada aron mangayog tabang alang sa iyang bana nga na-paralyzed. Ug wala kini napakyas sa iyang pagduol kay matod pa kaniya, gihatagan sila og wheelchair, groceries og cash. Sa didto pa mi sa Banualan, na-paralyzed man ang akong bana. Ngadto ko sa estudyo nangayo kong tabang unya. Bisag wa na ko na atubang si Sir Elmer, pero ang mga staff na entertain sa ako ah. Unya mauto nga miadto ko adlaw nga Lunes. Mauto nga pagkaudto ila kung giadto sa boarding house nga among gikuanan puyan unya. Tung gibalikan ko nila pagka Miyerkules, nya pagka Sabado mopoy pagsugod sa brigadahan. Unya mauto nga dina na pag sugod sa brigadahan, dina na dayon ang mga tabang nga bugas nga gipadala ni Sir Elmer unya kuan kanang grocery ug mga alkohol ana para sa masakiton. Dugang paniini nga bisan tung namatay na ang iyang bana, naghatag gihapon ang brigada og hinabang sa iyaha. Mapasalamaton kini nga gigamit sa Ginoo nga makatabang sa iyang sitwasyon. Maong pagkamugna sa Brigadahan Jensan, nagbuluntaryo kini nga mamahimong miyembro aron makatabang usab sa ubang nanginahanglan. Hingkuan kay daan naman ko nga miyembro sa Banualan unya mo tong ang akong mga sakop na pod, akong bana, akong bata, akong gipamiyembro din hina. Mauna nga na miyembro na ko sa brigadahan. Mauna nga tabang jud sila sa ako unya mo tong nga antol nga pagka patay bisag na patay na hintabang sila ako mabanggani mismo mo ihingad sa opisina wa ko nagsaligong mga COCO kay aron nga madali kay wa ko lay magamit unya wa man koy pliti na pud pagbalik gitagaan na pud gugas dito sa opisina. Simple lang ang panginabuhian ni Nanay Vilma kauban ang anak. Pagsulod sa ilang balay, makit-an dayon ang gamayng kusina, abuhan og kwarto. Ang wheelchair nga gihatag sa brigada gihimo na ni nanay nga kargahan sa tubig nga ilang ginagamit isip ilimnon ug panghugas sa ilang plato. Wala silay kaugalingong tubig ug kuryente. Maong nagaagwanta na lang kini sa pagkuha og tubig duol sa ilang simbahan. Human sa iyang trabaho sa barangay, muuli na kini aron asikasuhon ang panimalay ug pagkaon nila nga magnanay. 3,500 lang ang sweldo ni nanay isip street sweeper. Nga matud pa, kulang gayud alang sa pang-adlaw-adlaw nila nga panginahanglan nun. Apan gapaningkamot gihapon kini nga makasurvive kauban ang anak. Ang anak ni nanay, sa edad nga 5 anyos, nakaamgo na sa realidad sa kinabuhi. Nagatabang kini sa gagmayng paagi aron maminusan ang trabaho sa iyang inahan. Sa karon nalipay si Nanay Vilma nga makatabang usab kini sa ubang miyembro nga nanginahanglan og tabang. Maong na nawagan kini sa mga dili pa miyembro nga magpamiyembro na aron daghan pa nga naglisod ang matabangan. Nawagan ko sa wala pa na miyembro nga magpamiyembro sila kay bisag unsa ka apike kapigado na adjoy mutabang nga mga kakaubanan. Maunay makanindot sa brigadahan kay ug walang-wala ka matabangan jud ka munang pamimro jud ang wala pa naka pamimro. Alang kay nanay usa ka katagbawan sa kinabuhi ang pagtabang sa kapareho nga nanginahanglan. Maong mapasalamaton kini sa brigadahan Jensan asa ginapakita ang kahiusahan sa matag miyembro pinaagi sa 5-5 gamayng kantidad apan dakong tabang sa matabangan. Salamat kong dako sa kabrigadahan, sa akong nadawat, sa gunad pa sa sinugdanan o hanton nga wala nga pong bana. Kini si Ronna Mohemulta, Aim for a Better Life, Aim the Jensan Dream, Barug, Jensan.